Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaang kaninyo. Manaang sa kaninyo. Maigsoon maginuso kita sa atong mga sala, aron manggap kita sa pagsaulog sa Santos nga misa. Nagakumpisa ako sa Diyos, nga magagagamon sa tanan, o kanyang mga isuon, nga nagalapas sa pagkakuyan, sa una-una sa pulong sa buhat, o sa walang pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong sala. Usa kamuyo o Santa Maria kung nagulay, sa tramangang o mga santos, o kanyang mga isuon, aron niyo ko sa Ginoong atong Diyos. Kaluyan ang kita sa Diyos na magagagamon sa tanan kung pasayloon sa atong mga sala. Dahil nung kita niya nagdo sa kinabuhi dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Makampo kita. O Diyos, magsadyang taganunay imong katawhan, tapos magbago ang kabatanon sa among kalang. Kami nagkaroon na lipay tungod sa paghihuli sa himaya, sa pagkasinagog ng mga anak, magpaabot unta sa adlaw sa pagkabanhaw, uban sa paglaom sa dili. Kadua-dua ang nakalipay, kini among ipangayo, pinagi sa mong Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahatulan. Amen. Pagbasagitan sa mga buhat sa mga apostoles. Miapay lang na tao sa pagdarman kanila o gigisi sa mga opisyal ang abisti ni Pablo o ni Silas o misugo nga natiguon sila. Human sila po namin pag-ayo, gibalog sila sa karsel o gisugo ang gwardiya nga kanalungan pag-ayo ang pinaguan. Busa gibalog sila sa gwardiya ato sa kinasuukang lawang o gilugpitan sa kiakog na kahoy ang ilang mga tiil. Sa hapit na ang tungang gabi, si Pablo o si Silas nagampo o nag-awit o mga baday ng Diyos sa Diyos o namati kanina ang upang mga bininanggo. Unya sa kalit milinong o kusog nga nakatayo pag-ayo bisan sa sukaranan sa karsel o nangaabli ang tanang pultahan o nangatagdag ang mga kadina sa tanang bininanggo. Nahimata ang tinugyanan sa karsel o sa pagkakita niya nga naabli na ang mga pultahan. Gipakaingon niya ng wayas na ang tanang priso. Busa kilanin niya ang iyang espada aron maghigog. Apan misingit si Pablo, ayaw paghigog, ani ala kaming tanan. Ang tinugyanan sa karsel na ngayong suga, unya isulod siya na nagdagan, o may nuhuds, o nagkurog sa tiilan ni Pablo, o ni Silas. Unya sila gipagawas niya, o gipangutana, Sir, unsa may akong buhaton, aron ako maluwas. Sila mituba, tuo sa Ginoong Hesus, ug maluwas ka, lakip ang imong panimalay. Unya siya o ang tanang sakop sa iyang panimalay, giwalihan nila sa pulong sa Diyos. Niadtong daknaa sa kagahion, giwunagan sa tinugyanan sa karsel ang ilang mga saman, o gibunyagan dayon siya o ang iyang panimalay. Unya idala niya si Pablo o si Silas sa iyang balay o gipakaon nalipay siya o ang iyang panimalay kay siya mituo naman sa Diyos. Ang pulong sa Ginoo. Ang imong tuong kamot nagtubos ka nako o Ginoo. Ang imong tuong kamot nagtubos ka nako o Ginoo.
Pasalamatan ko ikaw, O Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing, kay imong giduhog ang mga pulong sa akong baba. Sa tubangan sa mga anghel, awitan ko ang imong kadayganan. Magsimba ko nito sa imong balaang templo, o pasalamatan ko ang imong ngalan. Ang imong tuong kamot nagtubos kanako, O Ginoo. Tungod sa imong kaluoy ug sa imong kamatuoran, imong gihimong dako labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong saan. Sa akong pagsampit, ipatalimugan mo ako, imo akong ginikod sulod sa akong kaugalingon. Ang imong tuong kamot nagtubos kanako, O Ginoo. Ang imong tuong kamot nagtubos kanako, ang Ginoo maghingpit sa imong kanako. Ang imong kaluoy, O Ginoo, nagalutad hangtod sa kahangturan, ayaw pagbiyain ang buhat sa imong mga kamot. Ang imong tuong kamot nagtubos kanako, O Ginoo. Ang Ginoo mananakan ninyo. Mananusap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos Ebanghelyo sumala ni San Juan. Hinayawan ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunaan, ug karon mo adto ako sa nagpadala kanako. Apan mo usa ka inyo nga namutana kanako kung asa ako paingon. Ug karon magisugyan ko na kamo. Nasubok kamo. Apan sugihan ko kamo. Mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo. Kay kung dili mo ani kaninyo ang manlalaban. Apan kung mubiya ko, ipadala ko siya kaninyo. O ginigabot niya, iyang painhon ang mga tao sa kalibutan, mahitungod sa ilang sala, o sa pagkamatarong, o sa silot sa Dios. Painon sila sa ilang sala, kay wala man sila matuog kanako. O painon sila unsay matarong, kay moadto man ako samahan, o dili na kamo makakita kanako. O painon sa silot, kay ang nagmando ini kalibutan na, gisilutan naman. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Adunay nagingon, don't be afraid of change. Beautiful things can grow when you are willing to let go. Nga sa ato pa, ayaw kahadlok o kabaguhan, daghang mga nindot nga butang ang mahitabo kung ikaw andam mo let go. Doon na ba kayo naandan sa imong kinabuhi karon nga buot usbon sa Ginoo? Napakay o nabay imong gihawiran karon nga buot kwaon o pulihan sa Ginoo? Napakay gihawiran karon nga dili nimo mabuhian? Unsa man kana? Maison sa Ebanghelyo ta karong adlaw, si Jesus dingon sa mga tinunan, I tell you the truth, it is better for you that I go. For if I do not go, the advocate, ang manlalaban, will not come to you. But if I will go, I will send him to you. Ang gipasabot ni Jesus dinhi mao ang iyang umaabot nga pagsaka sa langit ug ang umaabot nga pagpadala sa balaang espiritu. Usa kini kadakong kabaguhan sa kinabuhi sa matinunan. Mawala ang Dios anak ug pulihan.
o mapuli ang Diyos Espiritu Santo. Now, ikasubo pag-ayo sa mga tinunan, ang ingon sa Ebanghelyo, nakasubo kini, tungod kay tulo na katuig sila inubanay, no? Tulo na katuig. O nahimo na silang suod sa usag-usag. Si Jesus mao'y naghatag og dakong kahulugan sa ilang kinabuhi o diha kaniya ilang isalig ang ilang kalawasan. Ang maong kasubo nagsumikan, no? Nagkagikan sa kakulang sa pagsabot. Ang wala nila masabting mao nga si Jesus, dili man gyud tinuod nga mawala kanila. Mausab lamang ang hulagway sa iyang presensya uban kanila. Ang Espiritu Santo mao na ang magbago, mao na ang bago ug mas dapat na presensya sa Dios diha sa iyang katawhan. Busa ingon si Jesus, it is better for you that I go. Nga mas makaayo man sa mga tinunan nga si Jesus mubiya. Now, tungod kay matod pa niya sa iyang pagbiya, iyang ipadala kanila ang Espiritu Santo, the advocate, ang manlalaban. Ang Espiritu Santo mo'y magdala sa presensya sa Diyos sa tanang tao o sa tanang dapit sa kalibutan. Whereas, kaniadto ang Diyos nakikuban sa pipila lamang ka mga tao o sa pipila lamang ka higayon. Karon, siya makikuban ka nato, bisan asa o bisan kanusta, pinaagi sa malaang Espiritu. Ang Espiritu Santo mao'y mulaban, makikuban, mugiyan, mudasi, o baghangkag o pusong sa tanan nga sumusunod ni Kristo. Busa kini maong kausaban, makaayo, dili makadaot sa mga tinunan. Mao kada pasabot ni Jesus, no? Kini Ebanghelyo ang nagsad magdasi kanatong tanan. Adunay mga butang o mga tao na mawala kanato. Adunay mga butang o mga tao na kwaon ikan kanato. In real life, we have to deal with certain necessary changes and losses in our life. Losses that are unavoidable, dili kalikayan. And that are sometimes part of God's divine plan for our good, for our own sake. Usahay ko ang ikan kanato ang atong kabtangan, trabaho, negosyo. Usahay po na mawala ka nato ang atong mga higala, suod, o kaha, inikuma. Unya mo abot sa akong panahon na ang kwaon ikan ka nato mawa ang kahimsog sa paggawas. O gani mo abot ang panahon kwaon ikan ka nato ang atong kinabuhi. Now, usahay makasubok ini una-unaon, no? But in the bigger picture of God's divine plan, being a faithful God, we know in faith, God's will is always for our good. God's will is always perfect. Di man masayog ang Diyos. Usahay dili kita makasabot sa mga pangitabo sa atong kinabuhi. But samig lang, no? Kaya ang Ginoo dili kayo masayog o ang Ginoo dili daotan. Unang samig lang kayo kaniya. May suon kung doon mga butang na pagulong-kwaon ikan ka nato, dili lamang kita makuul usahay, no? Mahadlok pag kita, mahadlok at maayaw. No? Pero nagawa si Jesus, nagdasig ka nato, no? Ayaw ka mo kabalaka, ayaw ka mo kabalaka, ayaw ka mo mahadlok, salig lang. No? Ang mga kausaban sa inyong kinabuhi, magdala o bagong silogdan, kabaguhan o kalambuan, musalig lamang kita sa atong Ginoo. Manilo kitang tanan. Sa Jesus bisaan ka nato
magtatabang sama sa iyang kaugalingon aron maguban ka nato. Magampo kita sa Panginoon. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Nga ang atong mga magbalantay sa higpit, mutahan sa ilang kinabuhi sa pagwali sa Ebanghelyo, pinagi sa ilang buhing pagsaksi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Nga ang mga ginikanan o mga matutudlo, mamahimong buhing panag-ingnan sa pagtuo, ngadto kanila, nga ubos sa ilang pag-atiman, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Nga ihatag nato ang pinakamaayo sa atong pagbuhat sa unsay mataro, sa ingon ang tulong sa Dios, mahimong buhing gahom, nga hinungdan sa atong pagpamuhat, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Nga magpakita kita kaluoy ngadto sa mga idaran, sa mga nagmingaw, o sa mga masakiton, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Ngayon tagisipon nga dako sa tubos na ang kanamo, ang kalandong tiyubilo kamumot, mabayo na ngadto sa atad sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Na ang mga nangamatay makakaplag o pahulay o bago kinabuhi dito sa gingharian sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Amahan, ihatag ka namo ang imong naghingapin nga Espiritu aron magpuyo kami bala ang kinabuhi. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Ngayon, pagkapagamarang ako yung sakripisyo dawato ta sa Diyos na mahal makagagahon sa dalan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya kayang ngalan, alang sa atong kapusnanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, pinagi ni mga misteryo sa Pasko, magmalipay ang tagamig kanunay. Ang walay punong mabuhat sa pagtubos kanamo, mahimong pagtinugdan sa mga kalipay nga tunay. Kini ang ipangayo pinagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaha kaninyo. Manasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nga gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Dios. Angay ug pataro. Santos nga mahal Dios na tunay ang makagagahong sa tanan. Ang ngayong matarong kayo na magmalipay kami sa pagdaing kanimo sa tanang panahon. Apan labi na kayo ni maya-maya ang panahon sa pagkabanhaw. Kanusa si Kristo gihalad na among sakripisyo sa Pasko.
Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugsohan na sa kinabuhing dayon, ug alang sa iyang katawhan na ablihan pag-usab ang makangaan sa langit. Ang amo ko nga kamatayon na tubos man sa iyang kamatayon, ug ang amo makinabuhi na banhaw pinagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini uban sa makalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibok libutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong na pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Dahil nang nag-ani sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tukuran sa tanang kasantos. Ipadalangin ang Espiritu o pagsantos ni magasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, ipasalamat kanimo, ipikas o mihagag iningadto sa iyang matinunaan o mingon. Dawata kini ninyo nga tanan kanan, kay kini mao akong lawas, kay tugyan alang kaninyo. Sa samang pangit tapos ang panihapon, bikuhan siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usap, ihatag iningadto sa matinunan o mingon. Dawata kini ang pagpinom ka mga tanan, ikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo. Sa bagong tunhay ng kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala babasayo. Buhat ka kini ang paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nanhi. Aron paghandog sa kamatayan ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalan kami kanimo Amahan, inibang sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinungdan ni Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinungdan niyo sa among maigsoon nga namatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang namatay diha sa imong kaluoy, dada sila tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naumo. Kaluoy kami tanan, himo kami ang yan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inang naulay sa Diyos, uban ni San Jose niyang pana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan ng mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila may kamadaygon nga may ikaw may himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya biha kaniya dihatag na kanimo makagagahong nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan tumugong himaya hangtod sa kahaturan. Amen. Itudwag kita ni Jesus sa pagtawag sa Diyos sa gatong Amahan o sa pangahas kita sa pag-ingon. Amahan namo nga lahat sa langit, pagdaygon ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot sa yuta na iyon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasayuha kami sa among mga sala. Maingon nga gapasayo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunuha luwasa kami sa tanang dautan. Mangayon kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy, mahaligay kami kanunay sa sala, ug mahilayon sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo ang mong manunubos. Kaya mo man ang ginharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, naging ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ipinit ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawang ang mga sala, kung hindi ang pagsaming sa imong simbahan, o sibo sa imong kabututon, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusan, ikaw ang abuhi o hari hangtod sa kahaturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manahan kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ang pag-ibigsunay. Peace be with you. Kinimang Kordero sa Diyos na nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang kinapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ako angay nga mo kalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Magampo kita. O Ginoo, tunggang ang mga pagampo, kining santo sa Eucharistia sa among kaluwasan, makatabang mong taganamon ining kinabuhian, o makapatanap ka na sa kalipay na tunghay. Kiniya mo di pangayon pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata at pagtindang pagampo alang sa ulan, among may mga amahan, magbubuhat sa kalibutan, ug sa tibuok universo, ug ang tanang mga manindot nga kinaiyahan, nga nagpalambo sa among mga buhing binuhan. Mapausahan kami naghahanap kanimo sa pagpadala sa ulan, nga gikinahanglan kaayo sa among nasod niining panahona, aron sa pagpatubig sa among mga kaumahan, paglikay sa krisis sa kuryente, paghatag og tubig alang sa among lawas ng panginahanglan, ug aron pagbuhi ug pagbalik sa among naugang yuta. Sa iyong Diyos ng pagmando, ang hangin ug ang dagat, musunod, ipandong ang imong kamot. Makagagahon nga Diyos, aron mumunong na ang mabangis na ilminyo, ug musugod na ang naandang tempo sa ulan, aron mapungan ang nag-uong nga krisis. Manuluyon nga magihatagong Diyos, ipabati din kanamo ang timpos nga gugma alang niining kalibutan, ug ang tanan nga naglibot niini, ug niining panahona sa panginahanglan. O Diyos mo ako may mas mupaambit pa, mas mualagad pa, o mas mahigugma pa. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo nga buhi ug hari, uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Virgen de los Desamparados, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. Santa Rosa sa Lima, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Caruso, Iampo mo kami. Santa Catalina di Andrea, Iampo mo kami. Ang Ginoo manahan kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo, Diyos, na makagagahong sa tanan, ang Amahan, ug Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos magmisa dahil kanina o ni Kristo. Salamat sa Diyos.